elimination round ka 5 ka battle karong gabi una. Yan lang nga sa inyo alabay. Yeah, big shout out sa Polo Sports Bar, DJ EZQ, tanan natin rin karon no. Big shout out sa Mighty Pinas sa Stig, Rapolo na Concept Store. Sa akong wala, gikan Guadalupe, malangas para ni GI. Sa akong anak ni Apil, si Angel Lopez, Yulimi, Dilo Santos, Titing Mexicano, Camplatino. Peace. Sa to, ikan Mactan o Kantipla, malangas para ni D. Si J Boss Mara. Yeah, para sa Laglag para A tournament. Manasa Cointos, daw si D, pili niya una GI. Yo, minatan yung tanabay. Judges, stricted sa oras, minatan nyo. First round, GI. Yo! Ni-chat si John Leon ako. Pwede ba kuno kong mudawa? And I was like, I was like, so amused but confused kung dawaton o balibara na lang kaka. I'm about to say excuse and refuse pero 100K na baya na. So after a long period of evaluation, I came up with a critical decision mag-English pa ka, bakala na mo diha. Gisay gimingaw na ako. Sa mga mga matay, pamuugma, si RB again! Si Aday si D. Ang short copy ni Inchong D. Siya si Bentong D. Can I ask you personally, how are you related with Bobby? Bobby D. Last na kong nakontra, katong C with a double E. Karon D na pod with a double E. Arang kakas ba ninyong E? Pero wako'y pakibisan pag double A hangtod double Z, gusto all I need is W og 100K. Kung ang tsamba way sipyat ka kay namasin ka sa tsamba, nagtuog grasya na pero disgrasya, ug imong pansis manikad ang ako na bomba. Ang wala Nagasaki, ang tuo Hiroshima, battleground ni mong gitong bando pag children's playground ra ka. Pisot pa ka sa liga, gibulbul na Miss Eksena. Now I'm telling you this, unano nga libod suroy. Murakag batang gamaoy, kay wagi patutoy. Anong ihagad man taon ka, boy? Underdevelop pa man na imong pututoy. Wapay hiwa imong tumoy, samtang gasigi na mig sumoy. O nakalusot kas unlimited, kaya ang judges ato imong suod. Binawadaan gani ka sa panlasa, kaya astang dila na nasang dila na ay labod. Bisang nagkalat, pero all good, si Boy Logro nakasod. Nangalis nga ang baho, puro sabaw ay unod. Gilangaw imong gihaon do, grabe kaluod. Hugaw pagkaluto, murag Indian street food. Murag Indian street food. Babaw ka sa pyramid food chain, pues ako ang basuriro. Akong putlo ng chain, ibaligyag per kilo. Dayon bakbako ng pyramid, pakiton ti ka sa kong kamal dito. Tisting rugnaog, isuti kag sako. Pero di ko magsinalbahis, igor ako magpasingot. 10% ray akong gamiton sa mga rapper nga way nahot. Di ka mawatag pananaw, pakiton pati kag aninipot. Bukol-bukol, bali-bali. Pero sagdi lang, napay dila, madapa naghilot. Buhiyon ti ka, pero wa na'y panimuot, papaulion ti ka nga naka-autopilot. First round, D. Yo! Una sa lahat, shout out Mighty. Musta kayo dyan, ma'am, sir? Okay lang ba kayo? Baka naman, Winston, Gonzomo ko.
Run one game. Tiguang versus Batanon. Wata ilada ana. Pisbaling senaryo ron ng tiguang na po'y mamaon sa bata. Las na akong kontra si Loco. Gidadaan kong pala niya karon boss Jan Leo ang sunod tigmasa. Siguro katong nag-match up ka boss. Imong una-huna naglupad. Joker ka, buang ko. Layo ra kay Tabrad. First time ning mahitabo. Ever since sukad-sukad. Rebuilding ikan sa Sprout versus beneficiary sa tupad. Ha! Nya nako ka ni Sokol. Kalayo ra natog abilidad. Labaw kas experience kay imong gidoble akong edad. Maong shout out kay ma-out nakaslaglag bara kay di magbout di makapanglimbaw ti imong pakara lahitag roll gibarugan di ko nimo kaya ako tong nanugal nga ikaw tong gihaya buang ka ko tong gihaya Tina ko tong nanugal na ikaw tong gihaya kay unsa may kaya ni niya all 3 rounds manungog nya mag-imbento og di mang damay og uyab manghambog siyang achievements 10 years ago magsige rag balik-balik way kapakitang bag-o well inana ginagtiguang nga giango-ango feeling bright pa kay ning buwang guys ana ja battle nilang banay imong linya static kinahanglan pag hotspot aron makakonek static hotspot kay bawa day ka mo cellphone kani real talk lami kay kang sikhon ay ko gingna ka ng bluetooth di mo ganas mga yilog ngipon or imo ra tong istorya aron lang gitingnon mo ra to toy chance nimo mag feeling bright nasipyat pa jud motor ako gahi ka og padong nakakiyod mong sumbagon giti kag moingon kag gikan ko sa imong tamod unique ni akong style imuha naong mo na di nimo ikalimod karon imuha na round tarong nga pangingkoy ipagawas na imong daddy jokes nga giagop-op sa kaban balag korne mga tawa tanin yung tanan shout out kay kung may rocks congrats nimo man na ato naging nakitaan imong na missing nga uyuan sa Nanto, GI! Kita na gitawag kong tiguwangoy animal di na tinuod ay kong palaguta bunalan ti karong sungkod. Pagkatao nimo imong mama kahibaw ng daan nga magmason iyang anak. Kay pagawas nimo ang inunlan halublak. Mason halublak aw inunaon pag-construct. Pero pinangga kay ning tiyanak cute magog hinilakan ang tingog kokak. Mag-ilog ko ng mukugos, aron ibundak. Di man gani ni palapngon kung way dump truck. Makatilaw lang punal kung di maghilak. Kay bao kung anong hait ka manulti. Kaya ang gisungil tamtax. Pero karon, magsige na laghilak imong mama. Wanay kabutangan sa iyang kagugol sukad nagpalayo na kas inyuha. Mga luha sa inahan nga gimingaw ni mog kulata. Nangandoy magakus kag hugot kanang di ka kaginhawa. Kaya ang iyang bugtong hanumanan imong naginusarang picture katong pitos pa ka. O pariya sa tanggipanganak pero laylahi tag purpose, laylahi tag misyon. Naigipanganak aron malider, naigipanganak aron mutudlo og leksyon. Naigipanganak para sa construction samtang naigipanganak aron ma center of attraction. Ikaw gipanganak ra ka kay wa nay opsyon. Samtang ako gipanganak aron magkampiyon. Olam lagi ka musuwat, pero naalay sabod. Totyo imong pagpakalawom kay nisilipan ni Lawrence imong modus dod. Mao bitang wa ka kalusot sa law kay nisupa kas balaod. Sa dihang nabisto nga nagpasuwat siya sa Sprout, ang abnormal na bad mood. Kay di lagi tunood, makipatay pag magkalisod. Abi ko baglawom ra ka musuwat, lawom man sa day kag limod.
Ako, di man sa kulaw mo suwat ko tubras tuhod pero daghan na ko gipaluhod. May pagpanawgon to nimo imong mga ghostwriter pandungan mo hamag. Tabang mong mga waka mo aron madungan ta mog balibag. Aron madungan ta mog balibag. Magkinit-kitay tatamas buntag tanawon tag kinsay mga pangag. Hagbay ra kong naunguan ning duwa di nakutog kag hubag-hubag. And besides, di man sa kumutuog na kay ghostwriter, kay mong suwat way kag. O sige, ikaw nailaw mo suwat, ikaw nailaw mo kaut, di na ko mangilog. Ikaw nailaw mo kaut, kay mong bara tagaliog. Ikaw nailaw, di na ko muilog ka ng tituluhado, wako'y planong mo ilog. Lawom ka mo kaut, gikuno kaut akong itlog. Gikuno kaut akong itlog. Nangandoy mahimong hari, pero kuwang ka sa puwersa. Wa man gani ka magsilbing hinskill nga gidisminorya pa tong tumbuya. Ari na noon ka na ako nga sakit mangumidya. Malas ni Modo na tunong kang piniwais. Joker nga sadista. Gusto ka mahimong hari? Iluga sa akong korona. Gusto ka mahimong hari? Dali, kay tambati ka. Anthony! Yo, ang girls nimo puro butbut, daghang kag ipaluhod, bayot. Round 2 game. Round 2 na kay. Tara na. Tio Arjin. Papalay ka mo retire call. Wa ko mangitag sugar daddy pero karong gabi sa tiguang ko mo patol. Abig 100k ang patmani ni apil dayon ang gagi kinsa man nimoy nagsulsol. Karaang komedyante nga ang pang jokes pag ignorante di satisfying ang kulatahon ka kwanggol. Nag-focus na lang ta kag pamugas para sa imong pamilya. Kasugakod pa kaariro din isamas inyuhang ira daghang gahing bago bitbit tagsa nilang liga na nay wordplay multi og flow di na magsilbing puro komedya ni apil kas laglag barang ano. Nakay gustong patunayan, ululwa gyapoy saril. Sa kataas sa panahon GI, nganong karon pa man, ngapit na maimpas imong karir. Boss Leo, sa tumbuang, ay lang, og nakay kalagot ni GI, please lang ay ko giapil. Ganahan man day kay imo siyang paritayro, nadto taning rail, dili na ako. Kidi ko ganahan mangumidyag tiguwang, kailain kayos buot. Daghan na gay kay nik problema, ako paging punan, aron mo samot. Tanawang naong, wako ka ba og naglagot ba or nag-imot? Katul manggay kay katanawon, pakutkuta ko sa akong lubot. Piling tapter pa kay ning joker. Abig iyang jokes pangmasa. Yo, piling tapter pa kay ning joker, abig iyang jokes pangmasa. Kung istoryahan bugal-bugal sir, kansay ka na ako pang kanser, wa kay tsansa. Tunuray nagdas imo master, ako fighter, layog diferensya. Kabaka nga nung kita'y nag-unas o laglag bara. Kaya ang senior mo ikiuna. Mao ni GI, ang senior sa Cebu, aka Liminho. Layoras personal og sa video ay migilarahoy karaho. Wa kay angay makoreano, mas gwapo ka og Indiano. Kabantay ka, nagmulti ko. Maura nay wala nimo. Bisik rang rhyme puros rao aron masudlag sa imong o ang mga current ron di mayano daghang gahing mga bag-o kung hutdanay ginawa nuhot dun ko nang imuhalo kaya na kung mo reverse og kapito nya i-times pagkawalo nya suklan tikas imong bugal-bugal. Di laza siguro oy di pa ba apparent nga kaning old gods di kasabay sa current time. Last round, GI! Imong kaso na kong aping wa gyud na magmao. Musugot ra ko kay musag kusko na kong kugmo. Game. Siya ko no ang Bisaya nga katana. Gitigbas pa ka. Akong nailhan manggod nga katana hait taas pang yakusa. Ikaw mubo habol dumpol. So ikaw siguna. Abi ni mo guna, uli na lang katipla at imanato inyong buwak. Kay kana imong kahait pangbugwal rana di na pangduslak. Puros gibang daghag crack na paypuan puro tipak. Way impak ang atak kay inigtigbas ang puan magunag katagak.
Well, in fact, as a matter of fact, then I don't give a fuck. Pero unsay gamit sa imong gitak, hindi. Kung ang imong gitak, hindi intact. My God, you're getting into my nerve, you fucking slap soil. Don't you ever lose my temper because my blood will boil. Or else I'm gonna fry you with your own edible oil. My patience is so thin just like your tissue and foil. Kamo may hinungdan nganong mabankrupt ang Rapulo. Daghan kayo reklamo, magbagolpol kung ang TF thank you. Pero imong views, murag imong height, cute kaayo. Pero di na namin sila lison kay gamay raman sad na nga isyo. Nganong lalison pa man nga pwede raman nasok magayon diretso. Kay nabaya kay potential migo. Kay katubi tong last battle nimo, nakaingon yun ko nga unta last na to. Pinahana pa siyang duno siyo. Wa ko mahadlok di mo, mahitandran karon tala. Unyara tika ligsan. Unyara tika atrasan kung maligsan na tika. Atrasan? Atrasan. Wa ko machokoy bogo. Giriin akra nako unsay sunod mahitabo. Kay wa na katingog. Nautdan tingarig preno mang wa na kabawi ang kulungo. Obviously, gusto ra kalayo maabtan maong imo tong nahimo. Ako'y ligsi, di ba? Katoy mong tricycad, kalimaon na kong pilo. Sus, kamay yun imong pakanukumo. Pasalamat ka, wako ron sa mood, masuko. Gusto ka glayog maabtan? Panuro yung taho. Bayad na kung daan mo daog magmapildi. Ikaw bisag unsaog tuwad-tuwali imong TFTY permi. Bisag manawag pagtabang, way makuha bisag subsidy. Di man sa kumahadlok bisag hatagan pag subsidy. Gusto kag clarity? Akong views mo patok mapa YouTube o FB kay high definition akong imagery. Win or lose, klaro ng 4K, samtang ikaw may lagma ka HD. And lastly, di na pasok, pero pasok di, kay disidido ng madido si D. Nasa D. Yo. Mong mga banat, way lami, makabuisit. Kaba mo nga nung dinani si Halinon. Na naman ko'y meme sa internet. Kaning reaction right sa ligan, samot di makadikit, may pag nag-content creator na lang, kay sige makag-post na imong shit. Ako nang gistalk siya siyang Facebook. Nangita kong flash of inspiration aron makasuwat og mga kahi nga bara. Pero ako nakit-an mga motivational quotes nga naas picture nimo og sa imong asawa. Walang ko kada sa akong props, kalimtan guys. Pero og dili blue, color red ang font. Napagidsod sa picture. Pwede ratato nimong i-caption, nagkapoy-kapoy lang kag-edit. Sunod, English ang ibutang aron atong ma-upload sa Reddit. Influencer yan. Los-los nimo atik. Influencer yan. Los-los nimo atik. Imong na-influensyahan, puros ra sa dadik. Sikat ra kag pangan maong moagik-ik sila matik pero suwat ang basihan sa grade 1 may kang ibalik. Mao bitaw bisag amo pang gustohon. Dinagid mabalik ang classic GI. Usanis mga kusog sa una. Pero karon nabilong nakas mga hinay bisang ganig at bangan kag pinakabukot-bukot. Ikaw giapoy mabitay. Lison na market imong primitive nga jokes samot na rong nanay AI. Samot na rong nanay AI kay nailan gas imong pagka-joker. Kay jokes ra magay imong kaya ba nga. Pero magseryoso sad og di makalimot, magsigig ka nga, busy ka sa imong pamilya. Ang niya dawat magagbattle. Balid reason dahil na. Kapoy siglaom nimo di ayoy may pasad siguro wala kay real talk lang. Ug di pa ka musukol lami kay kandoklon. Way makahinomdom nimo di ayoy ug di ka magsigig pahinomdom. Pag huibis pa ko na magsuwat. Gilaay ko ani promise. Kaysa GZ, sige nagpanghagit. Mag-freestyle ra daw siya.
Kalipay oroy nako, mas nindot magani wa ka mo tunga. Mag-freestyle nya wa magani bars nga ni uwat. Mag-freestyle ka, maglison mga ikag daog bisa kompleto na imong suwat. Humanti karong ibadibag. Mutanaw pa kong algems. Ikaw humanti kang ibadibag, manglaog ka sa imong kanding. Dini, Pacquiao versus Barrios. Tanapan sis nako mo landing karon. Nahuwad og nayabo kaning tagapod pandang ni Suway ug Bangking. Time. GI versus D, mabangan tumalibay! Rapolo, Dakbayan 5, Laglag Bara 8, Kalima ka batol, karong gabi una, GI versus D, mabangan tumalibay! Judges decision 4-1 para ni D. Shout out GI. Para gitu ganyan kamot yun ko pero may yun siya. Yo, shout out GI ug ni Mirox. Judges, dali lang pala yung judges. Judges. Yun, from Labangan Balang Santaan na ang ray ni vote ni GI para na kung nakakuha na yung iyang round 1. Straight na ko yung round 1. Hindi yung round 2 sa mas sa round 1 kay mas taas o mas grabe yung slip up si hindi. So, GI. Pumunta ko si one of three Barrel Joes. Although Barrel Joes pero mas landing yung pwede. Pero round 2, klase ito kay GI. Pero ito yung gusto. Kung dapat yung sa hindi ka. Boto na ako di raps ni GI. Pero sa round 1, Kira. Pero sa round 2, ang kita siya Kasi gusto ako sa boto ni D. Ako na overall performance, mas daghan na speed si GI pero mas daghan may puro punches na lance si D. So wala na ako gipa-round, ako lang overall. So boto na ako ni D o traps po ni GI, fight ko sa D. Kita ko ang crowd pero D ko ito nga bati. Guys, boto na ako D, round 1 nakuha ni D. Yung GI medyo nag-warm up siya. So round 2 nakuha ni GI yung mga haymakers. Round 3 gahatag na ako ni D performance o mga landing na punches. So 1-2 D.